Morning. What is up mga ka-childish, mga ka-Jidoranatics, mga cookie pie. Okay naman da. Ito tawag sa fans niya. Fans ni Imo. Ka-cookies? wala ungod. Kuan. Ungart mo niya ako, childish imo. Mga Kadagkot. Alright, ato na disugdan na ato ang podcast mga higala. what is up? What is up? It's your boy, Juboy, aka Cookies. Lingaw kani kay very special jud na podcast kay kuyog na to ang mga pinaka-grabe jud diri sa Cebu. Joseph Ongar Sabelio, G. Durano, What's up? Badsay. Al James Reed Moralde. Salamat po sa pag-imbita sa akin dito sa Cebu. Ah, Kumusta ang Lakers, Al? uy. Yan yung kalaban ng Nuggets, di ba? Miami ako ngayon eh. Banwagon. Goat ba no? Grabe yan, nag-iusap dyan niya ang goat ni Lebron. Give others a trophy. Ay. Sa itong topic for tonight. Ganun dagkot man jid. Taya ni mo jid. Oy. Straight to the point. Ganun dagkot Hindi man ata jid. congrats sa Jid sa yung Bitaw, kung- successful nga. Salamat Pila to ka amigo. part gani? Duha no? Oh, 2 Duha parts na ba? Yung dagkot Episode nga 2 pa ni Gawas. document. So na pa nila another episode. Napay 3. Abang ako, pinahilom-hilom na no? Ako, Mysterious. pinamysterious ka na eh. Pila dito ka grams Actually, na? ang among Actually, ang plano na mo ni Joseph yun. Kay siya may director na Yeah. tulo yun ka kuan, tulo ka episodes. Director, producer. Director and producer. Yep. Shout out din ni... Actually, pa-blind-blind lang ni si Joe, Ay. pero appeal ni sa process. Ito sa natugang buwi nga to. Apil ko today. Tapos Oo. Appeal. Di, After katong... dinner to ba? Then Diba? ata, nag-meeting tato. Team meetings ah. Napagay ko na ng buwan nga to. Paper and ballpen ba? Jade is a very nawayan naman. Hindi mo ka Jade. Kinumdum ka to niya. Imo gi-explain ba? Takas saan ni na dokumentary eh. Nabuhat jud niya jud. Lagi. Yeah. Better. Yes. 1 year. 1 year in the making. Hilom-hilom ra mo da. Gawas ra galit. Walo. Kaning poster oh, sana ni katuig ba? Sige, yung na kaya taas na naman tong poster ni nila eh. Na-trending tong poster. Nga nawara po. Asa naman tong dagkot. Grabe sa doy kay grabe sa tong mental battles ba? Katong documentary ni gawas ba? Mga issues sa mga galingon. Nibalik na po. Pero kalos Ginoo na hapsera siya. Ya amon na nasabutan nga may release na gyud. Ano mo ni cancel? Gi-cancel? Ang atong kuan? Di marag Pizza. nangita na po siya laing Line driver. Driver marag wa gito yung motor. Pag grab lagi niya, galakaw ang driver. Sir! Ga-jogging ba? Grabe aray. Sir! Anak raw. Pag abo ba, singot na kayo ba? We found you a bike, no rider. Oh, imagine na kung natas gawas. Saba na sanan. Katong truck. Sa mga naminaw karon na ade mi sa ang imagine no. Saba gid. sa mga naminaw karon na ade mi sa UA Focal Shop. Yes. Asa ni dapit ngat UA Focus Shop on Ways ra if taga Cebu mo, pero buyon na rin siya sa Pertres. Say buyon. Buyon Dapit. ba like dapit siguro. straight ra. Oo. Mo niyang lugar kung asa jugo gadako. The hood. The hood. Hood. Roots. Roots. Makitaan jud nimo sa paukas pud diri sa ona bird. Oo, yata Uy, Paukas. Paukas ah. Sa din is Paukas. Na ako'y trivia ni Paukas ba? Si tagay kog trivia. Si Paukas ang pinakaunang nipalit sa akong vest bag sa una. Nanuktok yun na si Obus ba? Bitaw. Day ones na sa UA si Mo ba? Paukas. Oh, may Tinood, tira tinood, pa tinood, kasi tinood. tinuod Kuyog jud sila siya. ni Isdo. Oo. Shout out Isdo. Ishduki. Mm, Ishduki. Ishkuki. Fighter. Nya karon si Paukas happy sad ko kay wala siyang nalayo rang circle ba na siya Nara. Mm. Nara nato. Nya gipalitag motor. Ay. Nana ni motor sa Paukas? Na. Na mas dali na lang ang mga transaction ako. Ayaw rag nato yung issue ni Jid bay. Oy.
Ay, Balik tas dagkot. Internal na karon ng uban dahil kaya Di kay kani sa mga naminaw karon na documentary si Jid, very successful documentary Thank you, na ni viral jud siya sa na Sunstar, Facebook, na Sunstar, media siya oh. TikTok na ang story kay about sa imong life o ganang sa inyo imong paggamit og dagkot, di ba? Mm. And ang issue po na kay daghan kayo ang mga ni palag kay nga user. ni push man jud sila og ganang legalize pud na substance niya. Ikaw imo sa gipakita ba na mao na ang substance na nakapabuang nimo? Unsa man imong maingon nila? Wait sa akuan kay to sensitive kay nakapabuang. Di tinuod man gud lagi mga picture gani. Dili, actually, Yeah. kana siya, ang among goal gyud ato gyud is ipakita ang akong story. Wala may nag-push nga don't use this blah blah blah, which is mao sa na amo ang purpose gyud nga mahatag akong story. Kay mo ra gyud na among purpose ana gyud. Actually job tricky kay siya kay hasta ako mapangutan na sa if magawas ko niya wala si Jid mapangutan na sa mga let's say nag-use ana nga substance ba nga ay di mi matuoy nga mawala ito dagkot ang nakapakuan niya di ba ikaw di ba mismo ikaw na may mangutana nimo na or even all Kibaw sa itubag dito kwanto way kaon. Watoy kaon di ba? Dagan sa mga tanan ako rugby. full kasil so balik ta kuan nagiuban mo duda sa kadtong lain yun kadtong mas upgraded yun nga kuan ba substance mo duda nilang mao ito naka-affect sa Oh, iyang man lagi kuan pero di mo sa kumutuo sa kay dugay biya ta 612 pa ta kita pala duder wa jud ko kita nimo og mga red flags na nigamit ka atong kato na substance. So pero mo nang mga gipangingon sa mga uban na ni vocal kayo na especially sa uban na ni push jud na i-legalize na. So ang imuhang side wala ka ni daot na substance which is ang dagkot ni kuan ra ka imo ra gisulti nimo imuhang Story. Mora gyud na siya. mm. If nakabantay mo sa episode 2 which is dito. So ang whole atong kuan gyud is progressing siya ba. So dili ra ma-auto siya ang nagplay sa part daghan kisig parts nga ni-play. So mo to if tanawon jud nimo if di ka mo focus gyud sa usa ka butang which is imong gisulti karon ang dagkot daghan kay ni-play nga part ato mo tong taas kasi nga story. So So dapat tanawon yun no. Tanawon yun nila. daghan kay siya kuan ba. especially sa iyang mga nagian kadtong pagbata pa niya and then nakalit pag yun kay ang iyang family from dire mga Durano na ba sa anin yun nikalit og like di ba unfortunately namatay sila lolo lola so Wala kay ko mga ingon na niyo. Di ko. Lahi man guna imong bisyo gud. Babae man guna ni gud. siya ba Dili. Dan Bilzerian ng Cebu ni siya Tinuod. si Al James Reid Moraldi. Musta love life na to Al? Na ang pizza. Di wala pa nag-order pa. Nangutana sa size. naimay ka ng mas King JR Lopez na ibala Matic. Matic shout out ni GR bago rin na COVID. Dudong. Get Wilson. Anong nakuan siya? Okay? Oh, so gibaw. 41 ang ilanat bro 41.1 taasa na eh. igmata ni mo na hayag na makitaan ka Nawag ba dyan ko niya job? Katong sa tong gig ba? Asa man dong? Ato yung mura ko gikuhan do. Akong lawas mo gipilo. gitagaag visuals ba Kita na ang visuals. Dodong will always be dodong Yes. Taas ano wala na to 41. Master Joshua dili mga butana yang ilan na. nga naman Ano naman yan. Sa taas. mga damay Shout out din ni Joshua. yeah. Baby J. So manataan sa next. Kadali. Naghuwat ta sa pizza ron. Ah. Ang pizza mo na atong pwede no magngita tag sponsor pohon ba. Hoy mga naminaw karon. Gusla na ngay mi so
Tagay tayo yung sponsor niya. Hapak na nato ang logo niyo. Okay na. Oh, Di ba? Hapak. Big brain baka naman. Oh, big Oh, brain. Baka naman. Mga may pa no. Sakto. Sunod na to ba? Kailan mo taga big brain? Sige, pangalan na niya. Kita ko na niya pirmi. Kevin. Di ba? Kevin. Shout out din ni Shout out, Kevin. Ito sa lubuha mo na. Oo. Hindi rin ito sa lubuha. Lugar to. Di, Oh. sunod na to na Dito podcast. Na yung Dito na. mga, na yung mga Ah. dinamita. Nga ko. Ay, Minom. Dynamite. Dynamite. Sorry. Tanong lagi ni Jid. Ambot lang, murag na awkward sa Ah, guwan. Ano, unsa man. Ay, no. Ay, mao na yung ginaingon nga ganahan siya i-appeal sa documentary niya. Dinamita? Part na to sa iyang life pod. Oy. Bito, wala lagi Jid. Di. Kaya Shout out ni Di, ato. Dynamita which is si Faith. Grabe Oh. sana siya. Grabe, oh. Tao siya. Tao na siya. Ayaw mo Akong ex. pass. Yeah, akong ex. Yeah, we didn't know ba. Yes. Actually, kuha na siya karon. Top na siya nga female rapper sa Philippines. Yes, sir. Oh, Philippines. Oh. Grabe na Maganda iyahang maayo ano pa. iyahang gibuhat karon sa kanang Philippines na kanang mga female hip hop na MCs. MCs, grabe. We have, kinsa pa. Respetado kay Oh, ba? teka namin. Karinsita, di ba? Oh. Oh, Karansita mo ba yung mga nag-una? Sa Ayo. Bro, manghiso ko kay. may mga nag-una sa kisa pa kay mga MCs ng mga babae sa una no. Si di ba karon Dinamita, Oh. si Karen. Karen. Sita. Sa Cebu yung masabot or Oh, whole sa Cebu, Philippines? sa Cebu. Iha, pro eh. Gamay kay ba? Wala ko kabawas uban. No? Ya, lisod biya na especially babae ka nya kanang mag emoji put yourself out there nya. Kanang Pero edge nila sa. Di pa ka na more rare kay ba nga na ibabay nga rapper. Nagsara kayo Ang makitaan ba? challenging ana ang culture pa lang Oh, daan. culture pa lang Diba, daan. kay masculinity biya kay Oh, hip bitaw hop sa. ba. Mm. Di ba? Kisa may grabe na hip hop sa gawas na kanang maminaw mo. Ang babay? Seza, sa pangalan Siza? Seza. Siza man na? Siza? Dili goroy. Ah, pero di ba siya rapper ba eh? R&B man na siya? R&B. Ambot rap. Di appeal mo na good Ah, sa nga, hip-hop music? artist na na siguro. Bitaw. Pero kinsay pinakagrabe nga hip hop male artist diri sa like Bisaya lang. Oh. Para- Kabaw na ta kinsa? Gara! Gara kayo ha, patay. Is cookie. Hoy, mga naminaw karon. Ay magpadaanin nila. Alpha Jones! Ayo, shout out din sa hip hop community. Okay, there, yes, guys. sir. Di ba grabe sa hip hop community dili ba? Nagikan sa ko dito niya ang ilan na nabuhat sa culture gud Kani grabe may sa pure hip hop. grabe sa Di man gud Adi ko yung pure hip hop eh. Nakita lang ko sa kuan gud. Di, pero ang bracket as a nimo fan sa ba? una, pag sugod nimo, hip hop yung maklasify, di ba? Oo, sad. Mm-mm. Kay fan na siguro sa mga nag-una gud which is akong goal so nang ganahan ko maka-collab sa akong mga idol ba which is silang Dai, silang K9. Kana may mga ligi. Kana shout out nila, grabe. Pero hanto nisod ko sa mga local scenes and then grabe sa mga process ba lingaw ka sa nang good. Pero nisud man sa ka Raksin, di ba? Oh, banda sa. Okay. Ay di, hip hop ka una. Kita ka job. Lagi pero hip hop imong giunhan, rap jud ka. Nya imo na gibot nga banda. Nya Dili, dito na ta nagkita. Di pagbata na ko kay akong papa, hilig mo sa hip hop. Minako niya ang mga Puff Daddy. And then pag adto na ko Daddy sa Ayan? Oh. Oh, ba? Oh, nasa yung mga CDs ng original. Niya mo to, pag adto na ko sa Pardo na may skate dito. So ang mga skater dito, nagsi-skate sa appeal, ni ilang ko gyud sa punk music. Niya mo to nasold ko sa SRA. Actually, Oh, Nasa to na- go yun na SRA. Grade 5 ako na. Oh. Sila Ang- pa siya. Hangtod naabot na nilang Knicks kay clothing line scene. Oh, Moto clothing na line. clothing line ni Ados Manila. Kailan nilang Chikusay. Oh, shout out, spread the Oh. virus. Spread the virus. Ikaw- Nakuha nagbalik ni Jid ang Oh, tanan. page. Na ano niya na. Yes. Ah, nakuha ni mo Ako ang tanan? Page balik ba? Oh. Spread the dagkot na lang. Di kay kung spread the virus bago oro biyata na pandemic patay. Bitaw. Ambat lang ikaw Yan unsay nato silang dudes ba nga. Sakto ka mga kuaron. sakto unta to. Sakto ka to. Di, as long as vaccinated na tanan ba yun? Spread the bitaw. vaccine na lang no. Ibalik may COVID. Yun. Vaccinated ba ka, Job? Ha? Wa ka wala ka bawan. Di sa mga naminaw karon ako di ko magpa-vaccine gid. Ya Oy. proud kay ko na wa Di jud ko ko. Nakasurvive. Tawa karon asa naman ang wala ta pangitag box card. Oy. Asan mo to ron be? Wala na. Akong feeling ana kay walang kanang na wa ko na tuslukan ba. Yes. Pero grabe sa toy kay akong pamilya moji kanang push nimo. push na ako niya kanang gi-alienate pud ko ana ba niya. Ni-stick jud ko sa akong belief ba na. Belief. Di lagi ko wala. Ana ang TikTok.
Mote mong Kita ko sa Facebook. mote mong pinaka-paborito nga team song na jud sa. Di ko magpabaksin. Nandun ka na, Zab. Ako Wala na nakipag-walk team mo ba? song ngayon. Kaon na jud. Galing ko dra ba. Di ko magpa-vaccine ba niya. Galing ko niya jud. Speaking of TikTok sa ngayon ba? Kita lang na katong CUS ulit balay. Katong team house na to ba? Hate man yung TikTok sa di ba? Ayo ba. Kaya nag-TikTok kay masudlay ka sa bangag. Oo. Pero Di gamit TikTok kayo, eh. Grabe yung TikTok ba? Na love ng TikTok. Pero ang imuhang daggot na documentary, may pag imo na i-short form mo, i-TikTok na nimo. Wa pa ko kita nimo na. Gipang puga pa kay namo ron. Kaya ang numbers ron sa Facebook nag-roll pa man gyapon. Oo. Which is pasalamat sa mga tao nga nakasabot sa movement and sa mga tao sad nga kuan Respect ya. respect kami sa inyong opinions tanan unsa ana ra gyud. So after na sa episode o after mahuman tanan episode, inyo din na i-short form Oo. content. Kuan din ay short format video din. Para long jud kayang katulang na hanto next year no na. Grabe yan. Ang tawagan na kay repurpose. So sige magpaabot ko na. Sige job. I-get job. Sige job. Di kita bitaw ni Jid na kanang kuan jud kay ka active jud kay ka sa TikTok ba. Lagi we. Proud kay ko TikTok ni lagi mo we. na Big help yung TikTok eh. Oo. Mm-mm. Talingaw sa go. Dili na to madina yung fact nga ikaw job sa Baghdadi, diba? salamat TikTok. Thank you. Kayo. Ito. Concert ko ato na shock sa ko ni sikat jud. Guys, sa akong PC to gi-upload guys ha. Bitaw no. Buto ko po. Bitaw no. Oo. Pero na ko ano ka ba? Grabe. Last. Tanan sa imo ha. Kuan day unsa tawagan na kanang fun fact. Fun fact. Sa Ongart House to gi-upload ang sa Baghdadi. Daghan pa kay tog mga jub, mga di ba? Oo, ganun. Sure ka na jub kay murag sensitive mo kayo na pero Pitaw sa. Daghan ba? Dagan kay kuan pamaagi man gyapon sa Ginoo guys, unsa gyud kuan. Lagi. Mga Pero si Job grabe yun siya faith sa Ginoo guys. Usa ko sa kuan na witness ko na. thank you Lord. Thank you. Di importante mo gunagod kay. Pero di ba job sa una job mo hapak mo sa kuan sad? Drums ba? Oh. Ba? Church? Oh. Dili ba? Oo. Diha jud gisul Youth for Christ. Gisul. Yan ang demonyo Fun fact. Wala pa na job ba? So guys, sa Youth can for go na Christ, kauban CR. sila sa mga ate. Ha? Ni Sa ate Youth kinsa? for Christ. Si Maris. Oh, sa Small world laki ba? UFC. Nya, Dito. kaila sa amiga sa ni ate. Ang unsa? pass ni Job. Biya sa nanay. Where are you? Ana man jud ang life, di ba? Pero Pero moving on People ba? Sa come and go. move on. and the ones stay. Yeah. Real ones. Okay ba si sunod? Ikaw Al. wala mo ko experience na mga nagstay. Kasi pinakadugay ni mga kuan. Kinakauyab ka. Pila naka 2 years. 2 years. Pero dugay na to. College days. College days. Nagdugay mo yan to kay Galisod. Kung ito siya studies, kailangan ako tabangan. Ba? Oy. Ilang ako nag-make sa mga thesis. Bright ko. Bitaw, Surti as babae no. classmate na ako, college. Dungan saan mi graduate. Muding ikaw jud binuangan pirmi no. No. Ako always. Unsa pinakaganahan nimo nga tattoo nimo, Brother Al? Pinaka like naagyoy meaning nimo ba? Ulo ko, ba't? Ganahan mo ko tanan. Di naagyoy nimo sa na to sa like. Natoy kwan, katong Powerpuff Girls. Asa man? Ay, kajid Ano na. ba? Kajid na. Ang portrait siguro sa akong parents. Asa? Nasa likod. Consistent man na siya mag-visit sa iyang Kami ma'am Al. Parents. Al, Parents man, kanino so ba? ante. Ante. Pwede lola ya. Pwede ba lola? Sa jud Mga papa. Naman sa chay tattoo sa grandmother ni mo, di ba? Dili, ako be lola binako diri biya. So daghan meg pag ana ni Al na ako nakita. Unsa tuloy ko ani dumi sa istorya. Ano Sa man eh. Couple tattoo sa una ex Oy. na. Na jud Couple tattoo. Oy. Asa? Kanang Lion King man.
So unsa din na sa una de? Di, couple tattoo ang iya kay Tiger. Nala. Tong Okay. girlfriend ni Mufasa ba? Ay, Mufasa ni Simba. Mufasa na. No? Nala. God dang. Lion kay. Nato, marami lion na to sa una. Pako na kong liog ba. Uy. Why you always lion? Man, yun. Ramo, tinood siguro na Kinaingon nga kung magpa-couple tattoo mo kay magbuwag. Dili tinood. Tinood siguro na. Kung Basta magpa-couple tattoo mo, magbuwag. Muna, kung advice na ako sa viewers, kung di na ganahan si mo uyab, pag-couple tattoo mo, Sure ka. ambot lang, okay na yun. Grabe. Ikaw sa ngayon, nakay... Wala nakay- ko ana kanang couple tattoo. Sa ko ikuan sa katong time sad tong nakuyab katong Sa mga ex, wala ka nagka-couple tattoo. wala sad. Usara man sa guys ako kanang dandugay gud. Duha Uy. ra sa pagday. Uy! Duha ra sa kabok. Kinsa man ang duha? Di ang usa kay taga Iligan yung usa taga Sibura. Uy. Ako like keep lang kuan siya kanang Confidential lang. Babae. Anonymous lang sila. Anonymous lang sila kay. Na sila yung life ba? Wata ka baon silang life karon. Matake ba no? Yeah, ako'y tattoo man. So, let's move to job. Ano yung pinaka-special yung mga tattoo? Pito job. Shout out. Shout out trademark. Trademark. Maro kay ka Ed ha. Shout out Ed. Grabe. Nahubog jud goy. Hubog kay kwato niya nag. Na kanang proximity naman jud. Hubog kay ko niya. Nara sa tapad ang tattoo shop. Si Ed pa jud ni bayad. Let's go. As in, nagyan na approval ni mo din. Ha? Or, Pero hubog na kay kwato. Mm. So, pag mata lagi na ako, wala ko kinumdum gi. Hatod pa siguro ni Jeff. Hatod ko. Ata Jeff ay. Wala ko kinumdum pag mata nganong na may suka sa kilid nila. Okay. Yan nanay tattoo sad. Karon ka sa Nanay, na tattoo. Nag-inom mo gikan na. Hubog kami ato. Inom trademark. Hennessy na Sa'yo man to nagpatik ka murag hapon. Lunes to sa hapon. Nag-inom namin dito sa trademark. Yeah, kami to ni Jackas. Ako, Jackas, ug Ed. Sino sinulog? Dili. Kanang Last year pa to. August. August. Yeah. Humana to. Bang, hubog na kayo. Wapad ko ikaw na to. Hubog na kayo. May adalis. Na, patato ta na. Ako'y bayad. Asa man, nila boots. Malakaw ra. Let's go. Tripping lo. Wala lagi ko kinumdum lagi. Last na ko na kinumduman. Kaya kanang last na line siguro niya. Bang, blackout na ko. Pag mata na ko kay... First tattoo ni mo, di ba? Wow, wala mo. Huwag ngayon nasundan gani. So, ang branding unta nato ato dapat, di ba? Last year, 2021. Grabe, kinang rapper si Jobay. Usa na sa pinakahaligi. Pero kaya tawag yun patik Right, ba? pati ka na. Karon man. Na-trademark ka na. Literal trademark yun. Di, shout out trademark. We Yeah, kay yeah. Trademark One. Real One. Fighter kayo na sila. Fighter sa ng fam. Kay mo, kung ikaw, grabe man sige ka sa party scene diri sa... Haka na. Godfather na party scene. Wala ko magpapatik ba kog logo sa Santo Niño dito jud ko ga. Lagi cross ka na yun. Oh, galaag. Uy. Dagkot. Back to dagkot. Bitaw mo na siya guys. Ako rin siya, ikaw may way tattoo sa. Wala ko tattoo. Pero sa Elisog na guys. No. Imo mga fans na tattoo si Munong. Pitiro na eh. Ang uban sa discourage na mo na guys. Ayaw mo papatik sa kong naon. Wala, dapat na jud ka mo kuan jud. Isa to for sure. Job yawa. Kuan with unsa na Ako Spider-Man. di ba? ko ganan nga ipapatik akong noong sa laing tao. Yawa. Nay nag-message na ako last year niya. Sayo pa jud ka James Reed ba? Di ba na ako good bo. So, may dito ni Dong. Kau na bahala sa mga graphics na doon ha. Ay. Asa man pizza? 30 minutes pa to. Or 1 hour. How about Born Winner? Nganong Born Bito. Winner? Ano sa'y brand? How about... Imo ka ng brand, di ba? Di actually kani siya good. Ang kani nga pangan good nahitabo ni siya before ko tong nag psychosis ko. Pandemic to niya sigog himo og music ba. Nya ang nakoy song ang title Born Winner. Pag ako sa rehab kasi mo hunab unsa akong kuan sa kanang brand nga ako represent mo to nakahuna ko ba nga what if ato lang song title nya kay everyday man gud akong mindset sa una kay kabaga sa ngay like di salit sa galingon kanang na motivation pero ganang-gana lang
So mo to, ako panindigan ba nga ako dyan yung buhaton nga mahimo ning ako. So mo na ako nang mga brand. Okay. Born winner. For me Hindi sabi motivation no. Hindi pa gana-gana man sa motivation sometimes. Sa una ba? Karon di tagal nga na. Matay tug diha to gapon jobi pagtukar ba? Kung Ito no, suliyo grabe lang yato ito. no. Oh, shout out at Tabugon. Nagduman Shout out sila tukar Tabugon. gapon. Grabe set yung job do. Na fireworks job. Lagi na wow kibawa ta gud. Oh, grabe ka job. Saki ko gani. Alpha Dako ka job! Da siya ko to boy. Third song magani na fireworks na grabe yun. Third song ba to? Oh. Pero gatan na ako sa live nga nung wa siya magawa sa strobe lights. May live day? Nitukar kag strobe lights. Ligawas ko eh. Di. Nice na. Ligawas, Ligawas ang Grabe, tapad job. niya to. Grabe job eh. Grabe job. Lama job. Wa siya gunihawa kay nagkuan pa man paguman sa kuang set kay napa man mga tao niya. Mo to sabay tayo kay para lingaw ba so. Mo to. Three songs sa ka na to no. Oh, shout out sa atong tao. Bakit ta job gutong si kubiha to niya eh? Shout out atong tao. Kitsa. Di grabe siya ba kay. Tao Ang gapon. pangalan bay. si Sai. Okay, say. Niya sa crowd I think was lakaila kunsa ko. Oo, Oh. si Sai katong Katong Sai ni Duol sa tubangan siya jud ni kanta-kanta. Tanan imong kanta. Oo. Like, Like grabiha eh. Lyric, nakuha na Tanan word yun. by word. word by word. Nya Puta. sayaw kay siya. Niya wala paki ba sa mga sayang luyo. Wala jud. Ano ko grabiha. Siya man dito ni Saka no sa pag snatcher up. Siya may ni kanta to. I I think. Was ako kuan. I think deserve ni sayang imong t-shirt by Born Oh, Winner. tagaan ako siya. Yes, Tagaan ako siya. sir. Sai. Message ni Jed Grabe na kayo. shirt Grabe automatic. kayo. Ako No, day. all sides. All Next. Asa day mo ang born winner na kuan day na mga stocks nara diri makuha. Nasa akong biochems. Oh! Sa biocams. Oh yeah. Biochems. Grabe bay. Basta Tamat yan niya. Trust issues. Mga wagi stay sa room. Kaya Dili na si lang eh. Kaloy dito. Nasa Dili. siya. Dili Bigla kong Kaloy. Naka-born winner na. Dili lang eh. Kuha ni ba ka ng ma-clutter lang ang spot good. So, para na sila yung own spot, ba? Ah, okay. asa day mo ya bro day. Nice argaw rin. Tagargaw mo, yep. Actually, Oo, ang na- iyang uyab, connected ra ni JR. Oo. Igagaw. Dili, Katawa mo ano. Dili, kailan Ang ni, kag-iring. kailan sa uyab, pag birthday ni GR. Oy! Shout out Dudong again. Dodong, Team COVID. Team COVID. Dong, ingna ko na kasyudad, padadaan ni Kalyanwa. Unsa na? Tambal pra COVID ba? Di, siya nga, ni-reply na siya sa ngayon. Yan sa siya. Siya, sa una mo nang giinom. Kinsa si Dudong. Dudong. Ayo. Ambot lang, karon if nayo ba siya? O ka ba? Unbelievers mo na yung kastorya COVID. Okay. Attacks. Diyan, Alan, yung singalan sa tambal. Linwa? Lianwa. Siya na tanong. Lianwa, eh. Or- Di ba isug man kina tambal? Oh, hanggang na diri. Ano na siya? Muna akong gipatumar nila ni dito sa Lianwa? mm. Like sachet yun? Or Marag capsule? punchline eh, marag punchline. Dili. Capsule. Capsule. So tambal. Abi na ka ng murag salabat mga inana ba dili. Herbal nga capsule nga. Ay, herbal yan sa ngayon. Kanang Lianwa. sa China gyapon gikan nga bugnaw kay na diri. Mo tayo yun pero Sagikan. What if itong gihimo ba para palit sa gato sa? Yung ilat ng spread ba? Mau kita na, mau Ah, na diba? lagi buhat. No, di jud kumukuha na jud. Disclaimer gawas na ko na tao. Maro Cancel. maro kay mga Cancel Jid. tag-iya space mask ha. Mga theory ba? Mga plannings ang theory. Wala na yun na. Wala na tayo mabuhat. Wala ano jud i-upload jud sila to. Mga lunod tang tanan. Mga cancel tang tanan. Kaya pang tanon mo, itong pagkawala sa face mask, nalipay mo. Kuan karon na pa man gyapon sa mukha ngani ko kanang nasa airport. Oh, kung sa aeroplano, airport, uy, dira. Airport How pwede about pero ikaw, Al? Lain kay, hindi ko ganan ko ma-maintain kay, dali, rabi, mailan ng mga itsuraan. Nga, pagtangtang sa face mask, murag, pasula na eh. Sagit na So yun. masakpa na ka nga ikaw. Oh, Tinuod ba na ba? Like kanang magkuyog mini Al sa club. Hmm. Dugok yun mga chicks niya. Automatic. gara. Grabe. Mata. Ang duwa ram ko sa kuwang padong, ang tulo Yeah, kay. of course, driver, Joseph. Hatod Verme. Asa. Di yun na tinod. Unsa yung mga technique ni mga naal? Oh. Ay. Kaya
Nikatawa. Nikatawa. Muna siya ang pirmi ga-avail sa akong mga content. Uy. Kanang mga Like for example, nata sa scenario, nata sa club. club. Sig kanang naman na yung mga babae na sig tutok nimo niya. Ano Oy. sa mga babae na murag kiber lang. Saan man na. Bungots itoy. Unsaon man ang Saan man na nimo na kanang panilitan sig kanang. tutok? Kanang sig tutok. Guwapa, pangit. Ha. Let's say guwapa. Guwapa. Ito, joke ra guys. Wala may tao nga guwapa o pangit. Mawete. Lagi wala. Tanan gibuhat ni Lord. Guwapa. So, na uban dili si Lord naghimo ha. Muna. Kaya masabot mo, beauty is in the, ano sa man? Depende it's sa the beholder. Di ba? Depende gina sa ako di man ko mo judge gyud bisag Preference po sa. Oo. Preference po. tanan babae guwapa. Na lagi uban murag laki. Unsa tay mo tana? Di unsa man na nimo na kanang unsa pag-approach kana. Unsa man nimo ang style na. Depende sa setting or sa venue. If nasa imnanan, much easier siya kay nilaag man ang tao para mukiat. Diba? Wala man siguro niya agtog club nga naiuban nga kanang natay na taghapan lang kay like giuban kay na occasion pero most of the time like 90% nilaag dito kay nangita sa ano ba nangita sa og ka one night Companion. stand Oh, grabe ka. One night stand na. Naniguro na kung una sa may mas conservative ba matimingan companionship. lang yun nga kanang mga nangita one night stand di ko dating akong gusto coffee yan na. So basta na sa imnanan, dali ra di ka dapat mauaw og diskarte kay Kang nas jeep. Atubangan nimo ba? Guwapa. di ba lang. more bitaw kung sample naka sa Santo Niño niya imong pamasinan ng babae, masyak ang babae pero kung naa sa imnanan, makagets ra siya bahalag baga kagdagway nga. Ay, miga, pwede magili ana, di ba? Pero kasuway na kanang nasa jeep. Kanang mga gawa sa imnanan. Gawa sa imnanan, kananan. Kanang mga kananan. Idulon yun nimo. Di man sad kanang duulon ko. Tsa. Dili oy kanang Almoral de everyone. most of the time, English siya. Most of the time, ma-feel ba ako if kailan ako or fan. So, Kung fan, kung fan, dali ra, ilailahon. kung kailan na daan. Sa full restaurant niya, nadiri niya, nadigto sa Picas table. Ilapay na akong kutsara. Sorry ako na. Layo kayo. May tao, ila-ila. No. Moro juga Andrew Tate no. Top G. Top G. Layo ra kayo. Idol na ko na si Andrew ba yung first name? Andrew Tate. Emery, Andrew Tate. Emory ya papa. Junior mo siya. So, Emery ka Junior. siya. Ang Sigma na mo din si Job. Talisman Job! Talisman Tate. Grabiha sa ninyo. Wala, magugod. Talisman Job. Ikaw Job, like, kanang sa club, di ba? Kung naay pinaka kanang kuan sa club scene diri si Job, yun na kay, di ba? Kasagaran Songs. niyang mga songs, club, yun. So, ang dating na inig-suod og central, di ba? Or even trademark, cookies! Ano sa'yo mong take na? Like, naay mga chicks magkuan mo Monsa. say girls nya na like ganahan ka sa babae Kuan. Kanang sorry. Ayaw na siya. Okay. Sorry kay pero kuan ako. Taken ako. Top G! Grabe sa Ano ron na good. Dilimutan na sa mata. Ano. mysterious type shit ba? Ang style naman na ako na sa club kay naro ko maglingkod ra jud ko na gid. Ni Kung gatanaw imong uyab. Nabi disclaimer. lingkod ra ba ano ba? Wala ko yo ni mysterious. Di ko mulihok. Ganun di from Leo. Mysterious man. Di dagan mga kuan gud. Dagan makakita ba? Iyay, nana din na siya day. Oh. It's time. It's time. Time. It's time. I-loudspeaker lang kayo, di madunggan. Doubt lang ko, i-loudspeaker.
Yeah, So, so, so props to ako raman siguro single tanan diri na may pares na Yeah, yeah. pares ako ra ang single pero before dili sa lalim ang kanang nakayuyab ba niya Pila ang bayad. wala pa. Papananabayaran. I think na Pabili mo, good. 1.5 guro. So di sa lalim ang kanang especially ako kanang akong content ba kay babae so Bitaw no. murag lisod kaayo bisan pag unsaon nimo pasabot nga content ra man na babae is babae magsilos gyud na. Kaya ako kana ako mga naka-collab nga babae dili never man jud ako na pang work ra jud. Nahilamakyo sa loyo, guys. Nahilamakyo loyo sa studio. Work 1.5. work ra jud na if ga work me. After that Okay. depende na na. Okay. If ga work pa mi while gahimo pa mi content. Sa to atong GCL. Oy. Oy, talking about Oy. GC, kuhan ka na karon nga. Oo na. Toto Boys. Natoy Shout out sikat sa sad Toto nga content creator si Buano. Actually couple sila niya na issue ang husband kay Husband. ang bana ang laki. Sila Slater. Yes, Putang later ina yang. Pero okay naman siya. Ang ato lang take about nakabawa ka about sa issue? Bagor ko ning gingnan ganina. Di wala mo gud nagsabot nga istoryahan karon buang man ka oy. About sa issue. Nainasurya na ko na. So sa mga wala kay bao na ay may sige, Sky podcast ba sila? Skype. Sa photo na mo kita sa feed ba. So ang issue is di ko sure if sa podcast, I think sa podcast mo siguro gikan. So- Watch your mouth. Nag-uban tagapon sa usa ka room. So nagsabay mi gapon nga birthday ni belated happy birthday sir. Karon ka birthday pa niya ron. Karon. Ni Happy Slater. birthday kang Chase ko kalyong Oh, Chase. naman sila. Oh. Chase that 1 million. Tapos ang basta murag I think nangutan na siguro iyang wife kung okay ra ba. So to? Okay ra ba na ay Okay ra ba nga mag-talk about other girls sa inyong GC like all boys GC namin gyud tay all boys GC atong barkada di ba? Okay ra ba nga mag-talk about other girls mura ang Pero answer, unsay context unsay pagtalk ka ng sexual ana? dili man wala may gi-mention basta ang gibutang digto sa post ni viral nga post is unsa ang tubag ni Slater. Slater. So mas maayo imong i-search para di ta masayom sa kuan. Ay lang niya na nato i-search. Basta murag ang para niya is okay ra daw mag-talk about other girls even if minyo ka or nakay girlfriend dili pa sabot ana nga ganahan ka tong bay murag imo lang gisabyan kina may uban sa GC nga single di ba? Oh. Nya di ka ganahan as a friend nga KJ ka so mao yang pasabot Nya ang pasabot sa mga bashers. is dili dapat Passers, mas maayo passers. mas maayo nga dili na lang nimo ignon imong wife ana nga ga okay ra kay para sa mga nasuko ato nga post is Puro siguro dili to gyud mga okay ana ba ang mga nasuko sa dato mga minyo na babae pud. ikaw jid taon na sa imong take ana okay ra ba kung natay GC okay ra ba nga mag-talk ka appeal ka sa imong istoryahan ang other girls even though nakayuyab Sa GC. Depende siguro sa akong face akong life. Pero nako sa face sa life karon nga wala na akong storya ana ba. If namin kay storya dili lang ako entertain. Sa pagkakaroon. scene lang ka ana Pero sa una like So- ko usa ko ana sa mga tao so sa una. sabot nimo mas bigaon ka before ana di sa may sakto nga term biga Isakto sa iba ko. Pero di sa reality ba? Sa akong life. biga karon ba? dili mas bigaon kay kuan na nausab naman siya ron Yeah. so bigaon ka before or sabay sakto nga term murag Hindi sa mo bigong before Murag ana. sabay sakto nga term nga murag kuan siguro ko di ko seryoso nga tao sa una. sige Nga, ana. ako suway ka na mga relationship sa ba nga seryoso good. And then akong purpose sa una sa mga relationship kay sex lang. Mo lang yun na sa una ko. Which is immature ko sa una ba. Pero karon nakataon na kog So, imong take karon man atong istoryahan, dili na lang ka mo scene. Ay, musin na lang ka, di na ka apil-apil. okay na sila lang. Di mo sa ko pwede sa musulti sa ubang tao gud kung silang buhaton. Kay karon ako nakasabot na lately nga ang mga tao na sila lang own sod nga thinking ba. Kay murag- So Ang context ato kay para ni Slater, okay lang naman parang
sakyan mo na lang yung I think the word is dili okay lang naman. Ang word nga gigamit exact word kay it's normal. marag normal ra nga mag-talk ang boys ana even if sakto. It's normal. So Ako, ang ako argument ato dili ni ang argument ato sa mga babae or sa mga laki. Dili na normal oy. Di sa ako sad ang usar man jud akong GC na active karon ang Big Shop. Nya. Di man sila mag story mga inganan nya. Oh, apil ko job. Di ba? Mga nang Jepo. Nenas Jep. Eget. tinon nga di day Uy, wait, wapil so- ko day. Wa ko di mo apil mga inganan kay. May guro ko sin sad kanang pero kanang kuan bisag sa mga tapok na mga kuan kanang mga Grabe pag yun sa like mas prone pag yun iya sa mga girls kay gigs inana ba. Club scene siguro sa. Club scene. Club scene siguro job sa. oh nya kanang kuan mo na skeleton na sila tanan ano ba guwapa ra na sila inig before 33 after 33 sige mag-inom ana dili na inyuhan ang personality may dogon na So pwede ra if 32 pa. Top G. Top G. Pero So ikaw sa job sa kanang di, if ever nga naay someone sa GC nga inana gyud ang topic mo apil ba ka dili gud mo kuan nya usahay ka nang di man sa namo tagdon sad kay urag kanang para nako lang ha kanang urag mabawan ra ugod nga urag samne kanang puro naman ni inana inyong kana urag bago sa una siguro kanang mga high school pa ta college lumi Safe. pero Safe. may GC sa una good. silang duha na yung mga uyab safe yung mga. di tinuon mangod bisag wa pa koy uyab sa una Ah, sa kuan Mga grupo sa una. Ikaw bro. oo sila Sa imong kuan, take about oo. ato. Bro, makatubag naman ka na bro. Kaya naman tayo GC bro. Di ba? Parang makabalo lang. Actually, sa mong na ako sa GC, kasagaran na mo GC. Kasagaran ako GC sa fraternity na mo, brotherhood, sa business. Na ako usa ka GC guys nga pwede na pwede masuko ang partner mo na ang GC nga na si Al. Dagan mo tag GC. Apil ka na good. Wala ko sa usa. Kadong mas explicit ninyo nga GC. Aligi pero dili raman ka to atong GC. Ana tayo mga sa business, pero nami usa gud guys, Toto Boys na diya tanan lakaw. Kanang ilang mga atay na sila eh. Naagid mi mga barkada yan ana, di ba? Like tinod-anay na lang mag-send sila og selfie together with girls inana. Ana. Akong take ito is mula para ako sa photo. Lain na sa do, haka gid aning ko ani. Kana mo nang pasabot okay. ni Slater. Mo nga, siguro niya pasabot Okay ra sabihan lang, pero di pasabot ganahan ka atong babae, di ba? So, mo siguro. wala mo kuha ng mga GC ng mga Di katong akong take ato, na-shock ko kay murag sa ako mga di murag pwede di ay mag-talk about other girls. Ayaw ko siya kay magunaw nag-send sa GC. Wala ka ganun. Lakal. Lagi like, Pwede to mo pa, GC, scroll dire. like di na ako ma-imagine ba ako kung nakoy uyab or wife like unsa ilang ma-feel di ba like bitaw. If naa na ko'y uyab siguro, dili na siguro ko magkuan gay. Pero ay kung nakoy partner dili man sad nako ihatag akong access sa akong phone, not because nakoy mga binuhatan pero Privacy. ana, for example, kung naa siya access sa akong phone, dili man pwede nga nasa siya access sa binuhatan sa akong friends. Kaya naman na dito sa GC, di ba? Di ba? Pero I think na kalahian bro sa current situation dito sa Pikas, like kanang current issue ron nila Sky Podcast sa atoa kaya ang atoa magun GC. Barkada GC, pa sila kay Barkada. minyo man to sila good. Dili sad barkada niya like mag-selfie nga mura bitaw magsungugay sa pagka-masculinity. Like, uy, lahi na sad ang kuyog. Lahi to sa ila kay di ba? Murag girls lagi send nga mo unsa to normal nga mo like ana nga girl basta lahi ang context. like na kanang sa Facebook. Oo. Sa like nga. Di, actually, like kita na- di man gyud ta maka-judge ato kay wa man ta kabawog yun unsa ilang GC, di ba? Mausad. Mao gani. Mm. So, Moto di kami sa among GC naay mga babae istoryahan like idol kay nako ni siya nga madre kay buutan niya mga pamulong mga babae man gyapon na. Or idol. Content yun gyapon to. Oo, babae. Sumaka na to pag oo. December. Pero kanang mga babae nga Pag December, nag-topic man ta about Madre. Diba? Nagsendan na yung tawag mga yawa, ikat lang ni bro para makita. Madre. Apit na mo.
Sapit na. Actually, awat sa tubangan sina. Unsa ba? Deden. Oh. nana na yung nana dyan. ang pizza. So mo na guys, di lang sa gyud wa man say perfect pagkatao gyud. Oh. Ah. Di lang sa gyud mag-expect nga kanang tawag na perfect jud guys siya. Like, wata ka ba sa whole story guys? Mas may di lang gyud mo judge kay kita mo tungkuan katong situation ni Jesus nya kita sila og prostitute. Ah, Kita okay. ka to joke. Katong gaan na og bato tanan. Ito no. Yan Sakto. nagbato tanan juice or pare ba to? Giduol ni papagad ang tanang tao. Ni Jesus. Yan, ni ana si Jesus aring bato. Ni ana siya sa prostitute. Nya, I'm not sure ba sa prostitute ang naibawa na to. Ni ana siya. Kung kinsay walay sala dire, mao'y akong paunahog labay sa bato. Hawa sila. Hawa sila Hawa sila. tanan. Naman sila sa ato nun. So, maura na nga lesson Judgmental guys. dyan dito. Ngano yung lamang labayon ng prostitute? Kay prostitute Kaya man. prostitute Sa unang isa. panahon, Ah, okay. bati man na. Ugaw kaya ang prostitute. Kasi na. unsay prostitute gani? Kana imong kuan good taga Saturday. Gago, yal ba? Bitaw no. Tapos hay grabe mangita mo. Lahi naman ang term ron. Sa man. Sa Walk. walker. Oy. Walker. Walk. Wala man sila sa kenan good man ang walk. Bitaw nga nang walker na no. Nga nang walker ang term man na. Ay, bullshit. boy. Nakatry ka og naka-friend ngayon ana. Like Naon sa? ikaw naa ka na nga scene nga night, di ba? I think murag term man gud siya, murag may ibang yung Lakad. lakad niya, mo nang walk. Mana yang lakad, mana yang walk. Ano? Nasa lakad niya ganun ba? Grabe Ah, kasi basta. kata na sa una sa 2016, 2015. Angon sa? Anong word nga walker ba? So mo na gikan ang walker lakad niya mo na. Murag di am siguro. Wa may lain. May lakad ba? Yeah, walker. Keep walking. No, kahadlok ana na ko ano. Dagan man diri sa Cebu. Ako na dunggan na Dayali din. Sabak daddy. naong kagkwarta. Murag mo man yung context sa sabak daddy. Grabe na ko ka kuha diri ba. Palayo sa issue ba. Di gibuduol ya mo sa Look awag na. who's talking. Naong kagkwarta. Nahang kag kwarta. Makita na si Unsa man tong about sa Chinelas. Baghdadi experience to nimo sa Dili, kuman ra sa kanang observation sa friends Grabe kas wise. So mahog ra gyapon nga experience nila. Experience nila Sa friends. sa friends. sa ano. friends. Wala man umukuan na nagud kay. Unsa nga song nimo ang imong giagian? Ha? Kanang gisuwat nimo ba kay mo nimong giagian karon? Bugo. So na kay pasabot ato nga tao Naa. sa Atlanta. Atlanta ba to? Di Gibuhat? nas Pinas pud ato. So pagsuwat nimo na pagka Pilipinas. Di na ako sa Atlanta ato. Pero taga diri ang Di unplanned mo gunita na yun. ang Ayo, ambush ni. Ambush. ang podcast. Ang podcast. Ang naitabo na, nangaon ra ta niya. Nag-podcast ta. Nag-podcast man mi ganina. Hello, Job. Oh, niya. Tanah-tanah rin yung mga YouTube, story-storya. Guys, mangihis ako. Niya ni chat man ko ni Jid. Ano ko na Jid. Podcast na kay mag-podcast unta mi gabi niya. Ganang busy man kayo. Karon pa siya kabasa ba. Niya, timing kayo na ni reply siya. Kita ko sa imong status na sa maning PLDT. Na. Shout out the IPLDT. Sumoto niya na ko na. Sige, ato sila Jid na. Kanang, Nag-upload ko sa Sunday content. oh, Hinay kay internet. bisitaw na to sila Hinay Joseph. bitaw gyud ang PLDT lately pero wala tay mabatan na kay wala man na tuyo sa network good. Ang PLDT nito nag-rant ka ni reply man nimo na. Kuan man to murag automated to. Mo ba? Nya na koy kaila man nga manager sa Cagayan so ila rang gipaadtuan na yun murag tandugunon kay sa deka nga wala na tarong og ano. Duda na ko Warriors tong nag-ibot. Warriors. Shout out dahil sa mga fans sa Warriors diha nga napa sila sa playoffs wala. Ay, putang ina mga. Give others. The Warriors yun, di ka sa una pala. Warriors yun. Warriors na siya daan sa una pa. Give others. Tigo lang naka-bro. Ayan na. Give others So excited me sa last game ni LeBron karon Tuesday. Ay nako. Ena Vanera. I hope dili na mawang last nga clash ni or duel ni Curry og LeBron. I hope. Kay actually, ang mga tao ilang ginaingon nga gahi kay sa LeBron ba kay year 20, 38. Actually si Curry 35 na. Doon na sila gap
Di Si lang upaw Curry si lang. Curry. Lebron upaw! Si Curry lang is late siya nag-start. Oo. Murag 20s na si LeBron 18 zero. Grabe sa. Kisay sunod ron na kuan. Nga murag Kanang candidate Murag na mga next mag-goat-goat, na LeBron. lisod pa man, Lisod pa wala no? pang Wala pa. maglayo pa na. Pero lahi ang bagong tubo ron. Dagan na kay Mayo. Lupad, athletic kayo. Pero para ni mo job, like, mo agree ka nga GOAT si LeBron. Mo agree ka. Greatest of all time. Mag-agree ko. Kay kada adto niya, ma-champion man yun. Okay. So, niya to siya Miami, na champion. Nibalik siya Cleveland, na champion. Lakers, na champion. So, niya katong panahon ni Jordan sa una kay ambot lang ko, ako di makay tanaw og NBA, pero ang ako mga madunggan kay ang panahon nila Jordan sa una kay pinangga kay Jordan sa mga referee. Ambot lang pud kang LeBron. So, kada bang maikog sila mohatag og foul ni Jordan, mo reklamo lang gamay si Jordan ay bawi dayon ang foul niya. Okay, naingan. Ikaw sangay, Jid, agree ka nga GOAT si LeBron? Wag uro ko si kita ani gud niya kabot na sangay like si kuan gud siya Elba, di ba? Ato siya tease about about LeBron. Pero nakasabot na ko din sa nga di ka pwede mo compare if di sila pareha og era kay like Jordan or ang nagstorya ni mismo si Jordan kay kung compare daw ka ni Jordan or isang LeBron or si Jordan i-compare niyo mo ni Bill Russell. So imo dang i-disrespect ang game nila. Kay mura man kag if what si Bill Russell was si Jordan. So nothing's walay GOAT yun. Depende ra sa kanang era. Di na akong take. Mo na ako nandungan Jordan. Yan agree ko ni Jordan. Pero numbers don't lie, Mm. Numbers don't lie. Pero grabe si LeBron eh. So, number 1 mas Oo. si LeBron. May Diba? si LeBron, Score. may siya. Ako sa una, pagkatong bagos LeBron, ako siyang idol yun. Daklon mas LeBron. Pero wala na ako sa wala na bitaw ko sa basketball nga kuan bitaw. Di mas mukuan kung LeBron kay si Jordan ug si Kobe magiro kay good kanang sa di RIP Kobe pero magiro siya kay sa but pero Siguro do eh. Hala, yawa. Debate. Dili ka nang kuan siguro murag naasa sila sa spot good nga murag basin ilahang Pwede sila nga ginamagiro na. dili siguro kana murag ilang mga pangstorya god or mentality nila murag ma-take as an offense ba tungod nga in anay lang mindset kay grabe like training sa biya niya example like Kobe matanaw ko siyang kuan grabe kasi mo push ay mga teammates niya murag ma-offend ng teammates ba nganong seryoso kay sanan get a life mo ana ba so bitaw no. ma-offend sila sa iyang mindset good which is nisulti si Kobe na nga si Jordan mismo nisulti niya nga ana siya nga do kanang nakay lifeline ay mo mga teammates na sila yung life so ay kay sila i-push hard. Si Actually, Jordan tinod na nga naay era, ay naay panahon nga mugiro si Kobe. Mabitaw na nga naundang ilang dynasty ni Shaq kay nag-away ang sila duha. sa Shaq o Kobe? Oh. Kay kung wala to nag-away ang duha, isod kay pugngan oy. bitaw no. Unless na si LeBron sa una. Ha? Balik LeBron. Di si LeBron. Moto nga. Ang tao nga mo grabe og fame, ma-feed man gyud ang ego mo. Agi gyud na sa pagka. Yang gini part nga maambugiro siya. Moto nga pag wala ni Shaq, i-prove niya nga katong sila na ni Gasol. So Lane? pero nisulti ba si Kuan biya interview siguro to niya ana si ana ni Kuan ba ni Shaq ba nga if si Shaq daw og Kobe niya LeBron og sa to PG mas to basta kalimot ko sa to or AD day Anthony Davis oh kanang maka-stop ba niya si LeBron yan ni Shaq din nga kasi may maka-stop na ko si Shaq nisulti Kaya ingon. si Shaq interview na So kung atong i-trace nganong daghag haters sa LeBron, usa sa mga rason nganong daghan siya haters kay definition ni sa mga tawa dinigi ka nako. Self-proclaimed king daw siya. Mura daw siya. Siya mingon Wala, siya kita ko sa nito ngayon. king siya ba. So usa na sa rason nganong hambugan ng mga Pagdaog tao niya niya. sa 2016, interview siya niya, niingon siya nga. Karon nga ni champion ako, I can call myself now the GOAT. So dito ni Samot. samot na mga ang MJ fans. Okay. Di ba ka dapat mo
di ba, mo proclaim ana like ako, Mm. mga tao may mingon nga gwapo ko. Nana ba, Marag? Dito pero ang numbers Di gina mangilan. para nako GOAT si LeBron sa iyang era. Yahan dud karon, duda na ako. Di, Why makastop niya? Napa siya sa iyang era. Mm. Hindi ako siya pwede i-compare ni Kobe or ni MJ. Ang jump daw nakita sa TikTok to ngay. King of flop. Nanay ko ba? Nanay ko lang eh. Smart move siguro na yung mga flop niya. Yeah, so, Lahi naman karon nga era kay apil naman sa diskarte ang mukuwag foul di. gani. Naalang gid siya halata na jud kay mga flop ba nga. Bitaw kana sa mukha ng flap-flap no. Speaking about LeBron ba? Kita to number 38. Sa kanis Al, may numbers. Ay mong kuan mo. 38. 38 sa to. Atong tugma kayo. Mo 38 points. kato si Bill Russell ba? Ay sito. 38 after 38 years na absan. Yeah, 38th day of the year. Si Jordan, ay si Jordan. Si Karim LeBron, Abdul-Jabbar. natawo siya kay something sa 38 sad. Nya sa mana? Numerology daw. Sulti nila. Gematria. Ni ano ba na gematria? Nasud ko ng loop to. Di Praning ko. Di mo na ang kanang kuan, mo na ang murag architect. Murag mo base jud ta na Sa numbers. ang mga juice kasagar mo. Tanan nila mga moves, business moves mo base jud sa mga numbers. Numbers good. Dapat ang dili lang kay pataka ba dapat mo kaum jud 8888 kay ang number man na sa wealth ano ba? Murag sa. Nga ang mga mutuan na kana kato ba yung mga bilyonaryo. So na sakto siguro sa. Posible. Extraordinary mo. Once ma-billionaire ka, 38. extraordinary mo gani mong belief ana, di ba? Tuko na sa mga kuan jud, mga astrology, mga universe na Mga lizard ang kontra ano ba no? Lizard people kaya mga Nagpayo daw sa Ilawams kuan daw sa US. ilam sa Antarctica. Di ba ta kay Bawi? Ikaw unsa man ka? Jordan, Bryant or LeBron? James. Iverson ko. Naong AI. Mo bitaw, Idol no? ko na sa AI. Idol Idol na na, man no? bata pa ko. May sa AI AI man. ko. Siya yung pinakauna ko nakita na kanang NBA player na nice wag ba? Kanang Saya bitaw gyud nagsugod. Sa una bawal man ka mag fashion. Bawal man na, bawal patikan. dapat kuan. Saya nagsugod kay mura man siya garebel ba nga. Mabitaw na nga gasulob siya taas nga sleeve kay para Para matabunan. tabunan niyang patik. Pero saya Grabe, nagsugod nagswag ang mag hip hop ka. Mm. Napod siya influence sa basketball. Pero ang idol ni Iverson, sa iyang speech ba to? Jordan. Jordan ba eh? Iyang gichikan Jordan ba nawan niya. Yagi crossoveran. Ay, Grabe ato na crossover no kanang kuan jud kay ba? Hantod karon may numduman jud sa mga tao ba? Kaya karon kisa may ni crossover ni LeBron na nakaanal lagi crossover si LeBron no. iya ta daghan. wala na ako kabawas basket do. Di pero daghan lagi ni crossover niya pero Kanang kanang si Ala ta mga tanon kay siya may sweet walay makaingon ba na lagi crossover ni LeBron. Di daga naman pero karon good kay normal na lang man good ang crossover. Sa Crossover una na, sa sa ilang una. panahon kay gamay ra man may makabuhat ana. Mo to nga pag ma-crossover ani mo si Jordan pa gyud. Iya pa gyud tong career pa. Bitaw sa. Ya rookie pa si Juan do. AI. Oh, rookie pa si AI. Namo ko old picture ni Jordan. Atay madungog ni podcast sa mga naminaw karon nangaw na mig kitsa day. Si kuan man oh. Old picture ni Michael Jordan. Patay na ano niya. Kaning nabi, di ba kabaw man ng anak daw si Jimmy Butler ni Michael Jordan? Bisuri. Asa maabot na. Ngay. Ang Miami story ba, ana, Miami. si Jimmy Butler is gipanganak sa Houston. Yeah. Nga. Si Jimmy Butler gibiyaan na sa iyang mama. 13 years old siya. Kay wala naman ni sustento iyang papa. Pero wala din na-meet iyang papa ha. Yeah. One night stand to. Oh, ang ingon sa iyang mama is ang iyang papa dili mo angkon nila kay nay pangalan. Mm. Na mo nang story ni Jimmy Butler.
Mura si ra man. Jordan sa una, atong gaduwa pa siya before, nakaduwa siya og Houston Rockets. Na kontra nilang Houston Rockets ba? So nyagto sila Houston syempre. Nya na siya nabuntisan. Na siya anak sa gawas. Niya niundang og sustento sa Jordan after 13 years. Kay mura man ilang sabot sa babae. Mm. So mao na. Nya parehag dagway si Jordan og si Jimmy Butler. Tanawa gani parehag dagway. Parehag No? dagway. Ang maura ng istorya ni Kuan bay. Rizal og ni Hitler ba? Oh, yato ka na. Si Wala. Rizal anak daw ni Do, Hitler. naman get Sure. theory do. Oh, search na ka theory. Gusto ko theory ba nga si Rizal daw. Unsa tong killer yun sa Italy? Waway. Katong kuan, katong wadyo na sakpan kinsa tong killer. Mao na si Rizal. Si Rizal daw na. Kayata na sa. Ambot si pangan. Serial killer? Ako ang i-search ron. So, jugo na sa loob sa tanan. Pangitaw na lato. Makabuang. Yung masuod kag theory conspiracy niya imo gyud Dig-dip i-dig-dip ba? na mabuang kay. Nabito ko migo na ako gi-introduce. Mas lawom na siya eh. Dihan ako mga information. Musta na ito mga kanya, Na mo to ba jud ko niya kay kana iya jud niya lawom jud kay ang pagka kana mang mo gasto na kag mga duha ka adlaw mo search na may ano rag passionate na jud siya. Mo na jud na iyang passion yun. Stay woke. Mao to daw ang last daw nga words ni Rizal pagkamatay. Stay woke. Dili. Lagi kuan ba siya gi suspectaan siya nga siya tong killer. Bitaw. So ang last words ni Rizal, Dili to ako. Dito ako. Ay, di kanang grabihas na ning Rizal makahunahon ako ba na imagine na gipatay siya kay naghimo siya og libro Okay, about against man sa government. against sa account, pari ano. mga pari. Imagine no ikaw Jin makahimo ka ganta ba nya matay ka tong una na. Pero imo jud gibarugan. Imagine na. Actually, it's happening na guro sa gawas, bro. May nana. Oo. Nya ilahi lang siya og Oh, lahi nga pamanamang yapon garon. Kanang mga mapriso. Lisudan and Lantira, martyr. Ready na ka na Jid na mamartir ka. So, unsa? if my calling by No? why not, di ba? No, wala. Sa Baghdadi pa akong nahimo. I-drop to yung connection. bro. Samot. Magkaibawan na itang tanan ba? Paano ba? 2020 ba to? Mo to jud? 2019 pa yun to. 19 na siya. Kadung ka to laduder. Nya music video ni mga to si Forms, si kami ni Tolgentel. Pasya. Patay. Dagham jud amigo ano ba? Ana asa kuan ba sa scene good? Ang ako rin nailhan na kuan na apo noon. Koy, Kuy ro. Kisay mo nailhan lain. apo. Oh. So far wala. Pero para ni mo, alam sa'yo na, itlog manok. Para na ako Nindot di ka topic do. manok. Nga naman. Asa kay kang manok? Itlog. Dili man pwede nga manok ang mauna kay di man siya mo hatch kung walay mulumlum. Oy. Wa man incubator sa unang panahon. Di ba? So mamatay ang itlog. Ugim sa man sa Pero ang ni Hatch, asa man to gikan? Oo. Di. Nara gyud nay nag-una. Wala ang takabaloon sa pero kung ang itlog ang una nga ngayon ang ginoon, itlog. Saan na pag-hatch nga wa may naglumlum? Di ba kailangan malumlum sa mama? Ibutang sa mainit nga lugar. Like, dira ka sa cave, itlog, kay Or basing na niagi nga iro no nga. Unsa man ni? Wala. full of mystery ba ang ginawa, di ba? Nganong ang tao, gikan man sa sand, be. Ang Bible ni Ana man. No, na day. Mm. Ah. Genesis. Mm. Saan di ay di ba sa belly ni Adam and Eve, asa man gikan si Adam and Eve? ang una kay si Adam man di ba? Mm. Si Adam ang gikan sa sand, then si Eve gikan sa kang murag gikuha sa tiyan ni ribs. Ribs di ba? Ribs pan. I don't know. Basta bukog siya. Tinuod. Duda na ako tinuod yun na bay. Nga nang gitago lang yun na information sa mga Yeah, nagkanindot atong topic. Actually, makaingon kung tinod. Na-meet man ako ang snake. Na-meet na ko. Bible na ba? Na-meet niya ang snake. Yara, na-meet gid ni mong snake. Snake princess. Double meaning. di mo kuan ko ana kay mo una-una agud ang Bible hantod karon. Naagyapon.
Nga naman, bi. Di, Kay kay, ang, truths siya. ang Catholic man gud ang Christianity, grabe na kay ka wide so manang nagid sila kung sa ilang iingon di ba? Murag lig-on ni gud kay ba nanay Pope, nanay Vatican so Di ko takibaw ka ng Katoliko. Kuan po niya na. Apil na sila sa dark side. Mga naminaw karon mo na akong pagtuo. di sa, sa Apart, Vatican. bro. Na-apart. Vatican man, di ba? Pero dili tanan. Ilan ba ako Diba? makaatog Vatican? Mga Mga play. salida na ba? The Popes na to? Pope Exorcist. Kailangan ko mo Running tanawa ko. na Running ko to. marag maka-download rin siguro. Na, Oh. Ah. Kailangan sa ko magtog Vatican kay kailangan ko mga apply bag Pope. Kaya requirements ano. Paggawa sa di ba, naman marag smoke para kung ikaw na ang napili niya. Blue ang nagawa. Murag ka nang guwan ba daw gender reveal. Gender reveal. Pope reveal na. Gawas na ko ano. Gawas ko ano. Pero actually, ang Bible ba? Kay, anang, lately good yung life, mga sa siya bitay yung murag, kay usahay mo good, maglibog na ko ba kay, like, na mga storya sa akong utok. Dili sa kusis na, kanang kita ako lang thoughts. Niya naka, kay sa una, if na ko'y problema, maduog tao. Pero ni-try ko, kausap ba, niya na ako sa Google ba nga, what does the Bible say about financial literacy? Magawa siya ba eh? Every time ko na problema, sa Google ko ba niya, di mo ko may Bible yun. So, masulti na ko ka ng problem, what does the Bible say about this? Magawa siya. So, mo tumurag, tinuod ko din siguro sa basin siguro ba kay na istorya na ko nga nasa church ang kanang psychology kuha sa sa Bible gikan daw amot if tinuod na yan ang storya na ko which is ang Bible as per say nimo ikaw to si Job dun sulti So ang atong topic dire ang Bible tinuod ba di? Tinuod eh, Oh, 100% tinuod ang Ayaw. Bible. Ka-bright sa mga tao sa una sa nga may imbento na nila nya karon ang ubang prophecy kay na fulfill na. gikuha gyapon Nakay pangutan na nga connected sa Bible. Okay. Angay ba dungagan or okay na ang 10 commandments? Thou shall not. Wala na yun. Di na okay na eh. Okay na para nimo. Ikaw jud napakay angay idugang. Sa pa may dugang. Para nimo sa man. Liga karon kay lahi na biya ang sala ron, lahi nang kalibutan ba? Like ang 10 commandments dapat QR code na. Like like, Di kuan gyapon na eh. thou shall not give your password to your girlfriend. Ano yan? No. Kung nakay Pero para nako kailangan siya i-revise kay old pa kayo ang di siya mag-gets diretso sa kanang mga bagong tubo. Kay nang kwan siguro iyang kanang covet, unsay covet. kwan siguro iyang wordings lang siguro Oh gani. Murag our father mag-iusab na nila pero mao ra gyapon ang meaning. which is I think if usbon siya into modern world nga kuan mawai Mawai ang ang pagka- kasolem ba? def a def Oo. kay like COVID daghan may layers ana like Mawai ang katong kasolem. sulti ka nga katong uyab kuwaon mo fall na siya sa unsay pangalan kay ani Sorry. kanang Itong lahi nga commandment. dili alam mo ko di ba ko speak to commandment ko actually Catholic school ko pero nasa akong utok Oh, ba wala sige na ako na memorize mo na koy uban madumduman. Natay coke pa may inom coke eh. Coke lagi so. coke float Coke float so. sa kaya Pero Ay naguman na ni magkwanta makdo ba no? tama, aesthetic dito ni day. Oh, bali na to dito ta pa din. So, sa kilala Bible daw siya ba? na commit adultery so mahog gipon siya dira gipon siguro Daghan Diba? yata. Pwede ra daw job makapalit ra daw si Kuan dia shout out ni Mang Kaloy. Nas Mang Kaloy dia. Di mo atol da makdo niya. Pasi na ba? Di lahi ni ron lahi sa dang McDo. Yung tabi na ordering pizza ba yung kayata? Yung tubig na sa Si pidi ra si. Kamu na po daw ni palit pizza. Okay, cash. Ya. Ano pa sukli? Kanay sakto na. Igo naman siya na. Kaya So unsa man? Ang Bible unsa naman? ang Bible. Pero nakatry na mag-Bible study. Oh, ang Katry ko. Oo, katry ko sa una. Naay marag every Saturday mo nga pastor mo dito sa mga niya mag-Bible study. ako Bata pa ko ato. karon kay sa among fellowship good sa mga recoverings after na mo sa among fellowship na more say pangalan ganyan lectio divina so na Bible verse sample like Matthew 16 nya 24 to 30 nya
iyan ang istorya niya, itakol na mo for 1 hour na siya, and then ighuman na mag-story mo sa among na feel or unsa among insights ato nga kuan sa among personal life. Bible magudno kay mura siya ganang life coach sad ba? Ma-apply ba, ma-apply. Indot kasi. Kinuno ga tong nangita Gauna. tas kwarta. Oh, Kalimut yan ko ni sa ana tala. ka. Pero wala ko to, merkamot to sa ni kuan master. Methodology, GR. GR ba to? Di naka ato eh. Kamo ni tulo. Tulon GR. Oh. Nabot sa point ka na kay suspect ato. Yawa ka. Kasi may suspect na ako. Di na ako mustorya bro. Di na di kaya to wala ko. Nakay suspect bay. Nakay suspect bro. Bye Lucky. Bye. Kinsa man si katong Si nanay. wala man gud kaya to. Nagunahon na ra ko base no. Pero rag mo gani may gani na ang Bible. Ano man unsa may connect sa Bible? Nawa iyang 18,000 sa Oh, balay. Jesus, Nakapuyo nawa. man na sa amo sa akong heart so Yeah. I guess 1 1 month. month. Katong nga. Unsa connect sa Bible? Di narapigi abli kalimot ko sa to na Bible verse niya. Murag nakalma ka something. Di sad Oh. na wala man sad ko na panic sad pero pag Top G! Wala panic! ya pag ana na sa Bible ya nainigawas na kato na Comforting words do. scripture ba. Oh. Ito after 5 seconds nakitaan bitaw na namo nara natabunan ra sa Wala na panic guys niya. Tibok kwarto na bungkag na mo. pero wag gyapon na panic. Pangita gyapon mo. Sa ka to. Gibalik na tong ni nanay. Tapos nanay, day off nanay ito. Nanay di ko na ano. Dili. Napas nanay ron. Ano na pa? Shout out nanay. Shout out, Mag-billion kay nanay. 150,000 sa this. Di rama ko. Di ra makuan. Pero ang job ay. Ana kay ba? Uy, wala mangul grabe ka karga kay ka. Dudong Wala. sa dipinsa dudong ato. Wow, di na bro. Dili lagi bro. Uta ka ba? Uy, basin lang ba? Wala tayo ba oy. Yawa, himo na makagbalay-balay. Di na ko Di din ako sa Kaal, garo na. Dili na ako. I'm sure. Daan na pag-order. Ang driver. Ang driver. Mo nang tip. Tip sa pizza. What's next? Mo na to kay ala 1:14, 1 hour 14. Lingaw kito na podcast atong buhaton na ni ron kay. Alright. Oh, So, thank you so much sa mga listeners karon. Again, nami karon sa UA Focal Shop. Kung ganamo mo pala itong t-shirt, ari niya mo diri. Born winner na po diri. Tanaw niya mo sa documentary Dagkot by G. Durano. Yeah. This is a very special night. Kay lingaw kami nagbanding rami diri kaon pizza, storyag mga bisag unsa. So, Life. paminawan ni ninyo pohon guys. Kaya ako pangunaw na ako ni uploader. Or di. Pero kung nakadungog mo ani, you're the one of the very special people. Thank you so much.